Ay, wala ko na flashlight siya. Almost. Papasista nga salamat sa grasya nga mong gihatag ka na makarong adlaw Ginoo. Salamat sa tanan nimong kayo, salamat sa pag-guide, sa pag-protect Ginoo sa amo ang Ginoo Lord God. Ay kami pasagdi Ginoo, tagay kami dagang panggrasya Lord God ugnat nang kini pagkaon nga nasa mga tubangan makatag Ginoo kabas kog dugang kalikon sa panglawas. Ug salamat usab Ginoo nga imong gipawad sa nating nga safety Lord God. Amen. Amen. Hello guys, mga amigos, amigas, mga unta. Ang among gamit nga suga ko ra, cellphone. Cellphone mo gamit nga suga kay burnout. Burnout among Kamaya na lang, sakto na niya ako. Sakto na niya ako. burnout among area of responsibility karon. Nga unta. Among sudan isda o gulay. Asa makaan ni dapita check? Pangkatulog. Ito nga alin niya. Ha? Di mo ko nakita. Ang pilitan eh? Asa makaan na? Hindi ko skilled. Asa na? Hindi ko naman ko nakita. Nakita na. Asa? Tara lang buhon? Dito eh. Di mo masan. Una na ugaw na jogi, di man ko mga unta. Unya na daw na be. Ito siya ka pa na tanaw. Wala mo. Ako dahil Dito. masabang. Sabat dahil ko ingon mo kunya na nabi. Ay mas pa eh. Maiso kay mga on guys ba? Sudan lagi kuan. Ansa ni? Gulay. Nga with Magato dahil mong giluto mo maisa ka sa daan. anak mo to. Matay pa. Dilawan lang ko. Pareha naman to. Isda man kapon to. Isda man kapon to. Wala, magkuon. Design. Ansa man day na. Kuan kanang Kanitan na ang ugma kay buntag. Nga din labay isda. Kaya ko kuan matambak ang pet. Ang baka. Haludan mo ko pabayad eh. Wala yung matang kabaw. Anak kay ko dagkon na siya nga isda kay mataman sa baka. Inaya na kay kuan ba bukog. Baliktan man dahil noon. Na iba ba oh. Pag matambaka dahil kay gagmay man dahil noon yung isda. Ebong mata isda sa bato. Gisagol ni mong kuan. Papalaya. Wala. Wala isda sa lapa. Nakakadang hawaan. Alligator. Nagpadoon mo ko dire. Nga. Mupoy pag burnout. Ang suga. Wala kayo pa na lang. Naman. Dagan kuan ka lang. Customer ka turn out mo. Na wala. Ang bakta sa irang biit kuan. Nit. Bakta sa nitangit-nit. Manakay na sa delikado. Ang gani. Hadlok anak no? Bitan no, tinurbit itong gayon sa kuan. Itong sa kuan ba? Prayer meeting. Yeah. Ang tao nga wa kaila sa imo ning asa. Iyang giasa iyang kinabuhi sa imuha. Ning sakay siya bisag wa siya kaila sa imuha. Nihatag siya siyang destination bisag wa siya kaila nimo. Siya rin ako. Kana panik bukog. Bukogon ni nga isda. Pangit eh. Inang ko bukog ni isda ba? Inang ko Ganahan mo bukog. po ko kay. Babayan mo ko kay. Kuan, langit.
Kainan ako ng taghaba ko eh. Ang magampil lang yun. Sikuha. Ipakili mo luto. Ay, pwede sa tunga ako kayo ko. Pwede. Sikuha buko. Kantat yan ah. Ang gawas ay sis yung kuan. Sutso. Okay. Ato na ko ito ang gawas mo sa. Ngayon ting gawas sa sutso. Night. Alas utso kung uwan. Nakay. Kabalon na kasi papa mama. Ingon na masakit kanina. Wala, sa day. Namuy secret day. Hmm? Parang Out of the video. Ko. Out of the video. Alam mo, daga pang ano na. Kaya niya sa kaon ang kuan magulo. Isda sa gulay-gulay. Alam mo yan, ano? No? Mata sa baka. Sa mata sa baka. Ang isda magyapon. Isda ganyan, pero mata sa baka. Matang baka, madali ko no. Ay, ang kuan. Ang mata sa isda baka. Anong gingan naman siyang mata sa baka? Yan sa scientific name. Kay, ano, budlat o mata. Mudlat ka. Kuya kayo. Nga, din na ka. Hmm. Nga, din na gusto mudlat og mata. Hmm. Hindi, di ka bulat yung mata. Kaya kung bulat pa ang mata, hindi po na kang mata sa baka. Hindi ko na po di pa mo. Mudlat og mata. Kaya say, Kamu tuh. Kamalewat yun ko lain na. bulot ng mata, ikaw trasher. Hindi, bulat og mata, bulat lang ilong. Ay, dahil ka mong gilantin dito. Hmm. Tanglad. Is kayo sabaw. Pes ako kayong kamugay. Tanglad din ako mag-ayo. Malimahim ako sabon pa pa. Hmm? Malimahim ako sabon. Ang kabul. Hurot naman. Local dito na ko. Gilimot na ko. Pero kamera kaya ko na bring. Gula ang dakan. Nga. Puti. Dekat ke gula. Namian to sa ba? Ano yung sabaw? Okay. Fresh ang sabaw.